Lagi. Hello, good morning. Yes. Doble man eh. Landline sa ta, landline. Kisa may landline dia. Ang kanang nasa landline guwapa na. Oh, guwapa. Sige, unsay ato? Hmm. Ilang kilo? Dili ay. Dili na siya ingana sa pagkaon. Regular yun na siya mag-BM. Nagula siya problema. Maski nagwa kay gibati, cancer of the colon di ay. Wala man ay bation nimo hangtod nga mobara na siya. Di ba? Wala kay wala agad. Lagi. Kinahanglan siya mag-barium enema kay just to make sure nga walay nagabinuang dito sa imong tiyan kay wala may confirmatory procedure na except sa barium enema. Kuha. I-confirm gila siya. Kay imbis nga nagtiguang ka di na regular hinuon paglibang. Sa bata pa regular malibang nga kada 4 ka oras. Di ba? See? Okay. Sige, may buntag. Landline, cellphone. Wala ba? Nawa nang luod. Hello, good morning. Yes. Kunya kay musakit. Agoy. Nanay ugat na naipit dito sa iyang likod ay. Lagi, ang kinahanglan na siya og MRI sa iyang lumbosacral vertebra. Parang may bawaan ko. Dili man na siya mag-confirm kung unsa to, kung naipit ang ugat, operasyon biya na, dili man tabletas. MRI gid siya para maklaro kung basta ikaw, magkurog pa. Lagi. Wala. Natag-anan lagi gyud sa likod gyud gyud. Ang problema, lumbosacral vertebra na siya naipit na lumbar spondylitis na siya ba. Okay? Nila ay. Kay taas ang uric lain man. Okay? Sige, may buntag. Napadayte taga mangagoy nga kabalo asa akong address. Ana sa Room 21, UM Multitest Diagnostic Center, Ponciano Reyes Street, Davao City. Wala sa Trento ha. Wala sa Valencia. Wala sa Mangagoy. Hello, good morning. Yes. Tepa, asa to? Landline sa. Naglibog na asa na may paingon. Landline. Wala ba siya Olmesartan dai? Di ba naman to yung Olmesartan siya? Sige, Losartan plus katong furosemide. Undangin na lang. Undangi. Lagi, wala ba ko nagsulti sa iyang congestive heart failure? Wala siya gitagaan ng Lanoxin? Lanoxin lang siya dahil pag ubot og 5 ka adlaw paingon sa pito sa furosemide, undangi kay mag-ihi na siya ba. Katong Lanoxin na lang ipadayon. Dili, padayon gyapon tong Losartan, pero ang katong furosemide ang ayaw permiha. Mao lagi kay nibaba na to yung blood pressure good. Tanawa ang blood pressure bago nimo iundang ha. Sige. 50 lang. Sige. Buntag before breakfast. Okay, may buntag cellphone. Hello, good morning.
morning, Dok. Maadjong buntag. Female, 55 years old. Mhm. Ako'y pagpaharap ka, maayo pa na siya. Usually lang basta left ventricular hypertrophy muna imong diagnosis left ventricular hypertrophy. O dili na gid siya mawala nang. O magpaday pag kinalagi siya og kanang tabletas mga isa ka budigahan. Lifetime na daw. Unsa man to? Mao gyud na kinahanglan nimo nang di na gyud na siya undangon. Oh, lifetime. Oh, mura na mao lagi. Ayaw na siya undangi gyud kay mo niya matake kag kasing-kasing ba. Mao gyud. Kay basta gani matiguang ng kasing-kasing, matiguang ng kabaw pod. Sige. May muntag. Ingo sa pa man natiguang namang kabaw. 0910-181-1008, diabetic, 51-year-old, magsakit hawak kada buntag, kumutikubo. Pero taod-taod, mawala naman. Ngano ni Dok? Inig, magabi. Hello, good morning. Landline. Yes. Pila na yung BP nimo? Lisod kay na siya imong kuan ba. Bisag gi-doble na to nimong katapres o kanang omeprazole? Omesaltan? Di, dobleha daw katapres o omesaltan. Oh, kanang tapos pag CT scan gyud ta doy, na-daot sa imong kidney ana ba? Kanang renal hypertension naman na siya. Kasabot kag unya ginaingon nako. Wala pod. kuan na siya. Angiotensin 2 hypertension. Isa na siya ka klaseng high blood nga dili tungod sa tiguang na ka. Lagi. Tanaw na to kinahanglan ta mag CT scan gyud. Okay? Oh, dobleha. O katong olmesartan. Pwede po nimo isabay, pwede po nimo ang katapres sa ang olmesartan before breakfast nya ang katapres sa adto. Kana lang sa wa man ako to siya gisabay atong pila to ka semana. Isa-isa man ako. Sige daw. Testing daw. Nya andam kag CT scan. Okay, mag CT scan ta. Okay, may butag. Hello, good morning, cellphone. Hello, cellphone. Hello, good morning po. Yes. Dok, last 3 weeks, Dok, ano mo ba na ko, Dok? Nunya. Yelo kayo, klima. Tapos, doon, kung ako magplano, magpa-check up na sa doktor. Nawala man siya, Dok? wala na kay ubo. Nawala siya, Dok. Nawala ko ng klima. Ay maayo. Kuan man na siya, basic viral gito siya, niya nag-take over ang bacteria tapos nakaya sa imong lawas, di na kakinahanglan ng antibiotic. So, hindi na problema, Dok. Klima mo ko, Dok. Lagi problema na ko, Dok. Lagi nakaya sa imong body, daghan kayong sakit nga di kinahanglan tambal ba sa tinuod pa. Maayo ka. Last 2 years mo, Dok, na ko sa pneumonia na. Nga pneumonia ka. Mao siguro nag-develop kag immunity mo nakaya nimo ang gatong viral invasion tapos nakaya nimo ang bacterial mo na medyo gwapa siguro karon. Nagpalit lagi hapon. Sige. Oo. Dili ka sakit imong tiyan? Dili ka sakit. Uy. Nagsuka ka wala? Wala po, Dok. Metronidazole ka, amoeba na siya. Maski kuy sakit imong tiyan. Pag human nimo og libang murag mugaan imong tiyan. Oo, Dok. Mawala ang butod. Wala, Dok. Metronidazole. Sige. Pinaka-ang ba, Dok? Pinaka-adlawin naman na. 3 times a day for 7 days. Sige. Okay. Sige, may butag landline. Yes.
Oh, taon sa nito bo. Ako kalunggan mag sama ko ka pumundo ko. Ayay. Imo tong gi sunod to akong giingon sa imo nga mag kag warm water. Oo, nagsigit ako karon. Ilang ka kaadlaw nag og warm water? Kuan pa man ko mga tulo pa. Tulo ka adlaw? Oo. Ay wa pa ay. Nabitaw man mangulitaw nimo, abuton man nimo isa ka tuig bago ka mosugot. Dugay taon ay na, dugay kay na siya maabri ang iyong steak yan tube ba. Maabot na siya usay 2 weeks, 3 weeks. Wala pa wala ta sa oy. Wala ta sa kanang may manang mangulitaw og dugay-dugay abi nimo pakipot. Oo, kay barado man. Ay lang yung hilabti na imong dalungan kay wala man koy nakita dito sa imong dalungan ay. So pasabot ana. 1 week ra kay na may kuan, na mo gamay nga infection sa imong external canal. Oh, tama na to. Ayun na to dugang eh. Ayun dugang eh. Oh. Okay? Sige. Cellphone ba ta? Cellphone ta? Oh, cellphone. Hello. Hello, good morning, Doc. Yes. Namin katong laboratory, Doc, ba nga imong ikuan sa amo katong SGPT, kaya o katong total protein o kuan kay nangukong gani Oh, katong tiguang pila to edad ato ni manang? 53 years old, Doc. Oh, niya. Ang iyang SBS niya, Doc, 6.24. Tapos Ang iyang creatinine is 124.5. unsa pa? Sunod ALT, SGPT niya, Doc, 29.9. total proteins. Wala yung total protein, Doc, eh. Wala sila dito sa hospital. Asa day mo nagpa-examine? Sa kuan, Doc, sa Panabo. Ay, Santa Cruz de Igos. Mo to pinaka-importante day kay hyperproteinemia siguro to imong mama ba to? Ang hubag sa Wala man, Doc. Uy, ang sama niya, Doc. Ang kriya niya, Doc, ka-asthma. nila normal pa na. Pwede pa na. Pwede pa niya, Doc, niya. Kita ba ka nag-siya ka ng kuan, Doc, ang situan na log, Doc, sa kidney. Santa Cruz de Igos. Pila to? Creatinine? 124. Pila ang bracket diya sa ilang laboratory? Ang taga, Ang bracket ba? Kung sa normal range? kuan, Doc, ang sa male kay 62 up to 106. Unya ang sa female, babae ba to imong pasyente? Hindi din sa male. Sakal gamay naman kay na siya. Ang kanang analog vitamin naman tao na siya. Oh, Ano ba sayang, Doc, ang iya kong SBS niya, Doc, 6.24. Itagaan naman sa Lidas right? ayaw, undangin na siya kay maggutom mo ng imong papa ba to? Ano sa to? Okay na siya, Doc. Oh, ayaw na kinahanglan ibaba lang iyang kwan, ang iyang intake sa carbohydrates ug sugar, kaning tamis. Oh, ay, tambal na yung ritso. Dok, wala na kisiliti tayo para sa hupong, Dok. Hupong pa man yung tiil. Wala lagi kay supposed to be ang katong furosemide inomon niya siya for 7 days. Pagkahuman ana, high protein diet na kay ang protein lagi na ang problema ana ba wala lagi gihimo yun. Wala man dito good, Dok. Sa hospital na nag-iwan na Okay. dito laboratory, wala. Asa galing mo puyo? Kinahanglan na siya ang total protein na, Dok. Oh, kinahanglan asa gi mo puyo? Asa mong balay? Hindi sa kuan, Dok, sa Eucaria. Dili na mas Davao doon ang bitaw na diri. Sa Tagum na lang siguro, Dok, no? Mas dali ba dito? Oh, ato mo sa kuan, ato mo sa total proteins ang kinahanglan gid ana gyud. Kay normal tan O niya, okay na siya, Dok. Dili mag-inom o para sa sugar, Dok, o sa kanang kuan, kidney. Ayaw sa di sa kinahanglan kay kinahanglan. O niya, ang tanong, wala man nilitari siya para sa iyang kuan, Dok, sa iyang Hupong? Ilang furosemide naman to yung kinahanglan gyud niya, 40 mg, one tablet once a day for Nakapalit din na siya, Dok, kung wala nakita, Dok. hangyo sa butika. Furosemide na bitaw. 40 Dok, 40 milligrams. Oh, inomon sa after breakfast once a day. Sa pinakabuok, Dok, 7 lang kabo. 7 days. Oh, Dok, sinuod na, Dok, sa high blood, Dok, na magsunod gida, mubad gida ng iyang sa iyang sugar. dili taon. Wala siya relasyon. Oh. Mao din nagiingon nila, Dok, basta high blood, Dok, mataas ang diabetes, mag-diabetes ko, Dok. Di ay lahi no na taga Sanpid, taga Cotabato man ang Batsuga, ang high blood taga Manila. Sao nga na mag-uban unless Mao din oh, nagiingon, Dok. unless na magkita sila sa People's Park.
Sige, okay, naimuntag. Telephone, landline. Landline, naimuntag. Kanang pamao sa lawas ba okay ra imong marong. Kuan, guwapo anang kanang masahe way laktaw. Tapulo si Mrs. Hilingan na lang. Bitaw. Well, inumay lang gamay god isa ka buok duha. Para mawala lang ka ng sakit. Wala gyud. Oh, na siya. Silikoxib yung inom mo. Silikoxib. Oh. Tama ito. Mawala lagi na. Ay, sige, inom tambal. Lagi. Okay? Kuan, kanang magkuan jud ka, mag-warm up jud ka dito sa gawas, ayaw sa diretso sa tubig. Warm. Ay, wala. Wala eh. Ayaw inom. Di ba kuha na sa prevention? Ayaw. Ay, kabalog gani ka mulang mo is gabi eh. Adlaw pa ka. Sige. Okay. Okay. Sige. Sige. Okay. Buntag. 0930. Wala na. 0930-302-0649. Dok, kung sa maning sakita nga akong hugaw gagmay nga lingin-lingin. Murag tae sa kanding. Ay, goy. Kani akong giingon sa imo noy, naagi na siya tumor dito sa imong large intestine sa left lower quadrant. Kinalang yung kag barium enema o kung nakikwarta CT scan. 0935-902-1731 na ako colorectal CA. Tulok na ko gioperahan, nabay tambal ani imnon para dili mabalik-balik ang guy. Colorectal cancer no eh. Sa first nga operation ko kung tama ang iyang gihimo, supposed to be mo recur siya, mobalik siya within 5 years. Kung tama ang gihimo ha, kay na may technique ana nga pag-opera nga mabilin ang tumoy. Mabilin ang tumoy. Ha? So sa hemicolectomy, meaning pagtanggal sa imong large intestine, naa na siya technique nga standard operating procedure na siya nga gihimo sa American College of Surgery. Kung wala na gihimo sa imong surgeon, taas ng kayong 2 ka tuig, balik. Opera na po siya. Pag mo balik na gani ang cancer of the colon, within 3 years, 4 years, katag na sa tibok tiyan ba? Wala tableta sa nanay. So, kung sa may pasabot na ko, ang first operation is the most important procedure. Kaya kung wala gitarong, balik tayo. Ha? Murag kubrador sa electric. Hello, good morning. Wala na. Okay, 0910-306-1248. Ngano man dok ning akong asawa nga puti, murag sip-on white blood ba ni? 57-year-old naman siya. Asa mo sa iyang puerto ni Day? Ano eh? Kinalang nila siya pap smear ha, kay wang ganit mag-discharge ganit ang imong asawa o puti. More probably is fungal infection na sa vagina ba. So ipa-pap smear na siya. Hello, good morning. Hello, good morning. Good morning, Doc. Yes. Ako po may tawag. Ako kami sa gamay din pagdating. Doc, Ansa. ako pong magtawag sa niya din sinalan ko. So, ngayon ka na nabubag ang akong bandok. Isa na yung tubig ka ni Doc. Ngayon ka nga paano siya ka ng stone. Okay. Mga sakit akong tuwan. Kasi may tambalan na Doc. Yung lang tambal. So, sa'yo mo sakit ka Doc. Yung tapong tinig. Kabayan ka Doc ka nabubag akong labi. Ako to, kasi may tambalan na yun. Yung lang yung tambal din Doc. Kung na-ultrasound na ka na? Doc? Na-ultrasound na ka?
Wala pa Dok. Ultrasound sa nang. Ayaw diretso sa tambal kay di basing mamali ang diagnosis ba. Ultrasound sa. Oh, ultrasound sa. Dok, magiging man ako Santon Plus Dok. Ayaw sa intawon og inom ng tambal eh. Kuan sa. Santon Plus ako inom. Mao lagi. Ayaw sa inom og tambal kay sila rin ba dato ba? Ikaw ang pobre. Oh, pa-ultrasound sa, pa-ultrasound sa. Ultrasound sa og urinalysis ha. Makalgasan ko kung sa ngaran Dok. Ultrasound of the KUB. Ultrasound of the KUB. Baba, gusto ba mamonitor yung tinubo kay pagdamayan ng radyo. Di mo masabot kanang mga bata-bata pa diha na KUB. Oh, bullpen. Dali kay masuko tong taga malalag. Ubi pa Dok. Ultrasound of the KUB. Oh, asa din itong sakit? Asa tong sakit kay nimo? Sa kimong kilid sa wala o to? Nakiling sa tuod Dok kay lalong ta kung gusto kan. Nagtubili sa poson nga ni Dok dati pangugan. Lagi. I-ultrasound na whole abdomen lang. Whole abdomen na lang. Ultrasound sa whole abdomen. Nag-update sila kung poson Dok. Lagi. Ultrasound sa whole abdomen ang ibutang dito. Okay? Halag domen. Oh, whole abdomen. Salamat kay Dok. Sige, may butag. Landline. Morning. Once a day? 1 week. Ayaw sa si pauli aday. Kinahanglan sigurado gyud nga di na siya kay maghupong ba. Katong total proteins ipahimo gyud siya before siya mauli sa kay mutumbal lang na siya sa iyang kabaw, mahulog na siya kabaw. Ayaw sa pauli sige, okay. Kung walay proteins, imo ang yun ang total proteins. Sige, okay. Para sa panahon, may gala. Gwapo na itong tingog ron diri Ronel ba? Gwapo kayo siya ang kuan. Abot lang kung gwapo naman ko sa Facebook. Kung muna sa Facebook, komentaryo. Nagwapo ba Dr. Kagapi na? Si Dr. Kagapi ini, sa Dr. sa Kahanginan.